Mga idol, una sa tanan na mayong gabi. Ako ditong istoryahan tong tao nga ni Bas ni Idol si Canido. Si Idol si Canido ko no, ang dili ko no andaan mi bati. Ang bati ko no, ang ligid ni Idol Jose Canido. Dili mo na mao. Para atong tawhana, para rin nimo nga akong isulti. Si Idol Jose Canido wala nang hilabot nimo. Nya, ikaw pod nga nang hilabot man ka ni Idol Jose nga man siya hilabot nimo. Nga ningon man ka nga dili ang daan may bati kundi ang motor ni Idol Jose Canido mo ibati. Dili parehas imong ligid nga nindot kay kag ligid nga kun ikay paggiyon atong lisod kaayong daan pagkasamahor ni mag highway ti sige nimo butbuton na oy. May pagkabutbuton gisag ka ti andra kas tinuod lami kayo nimong mopadagan magsesay kasi muntil sa imong motor kay highway man ang inyo unya dire sa mo dili ni highway kibaw man ka nga portim batiya sa daan anya diha okay ra kay karami nagpatong sa imong motor pero makahimo ka ni Idol Jose Canido nga ang iyang gikarga tulo ka sakong pipino kung ikaw pangutan-on ti ka muari ka dire sa amua sa Balamban niya lumba mo ni Idol Jose Canido ang imuhang motor tangkilan tana parehas siyang Idol Jose Canido tulo ka sakong pipino kunya ipawili na ang imong motor nga dunay karga nga tulo ka sakong pipino kung mahimo nimo nang mawili-wili nimo imong motor dire makapawili kasi imong motor anang gibugatona sa gidaan ni Idol Jose Canido ako mo salot or saludo ko nimo ayaw pag iningon ana kay ang gingon ni Idol Jose Canido nga bati ang daan dili kay gipadungog para nimo kundi gipadungog ni Idol Jose Canido ngadto sa mga tao nga dunay katungdanan sa lungsod. Sama anang mayor o kanang mayor muna gipadungog ni Idol Jose Canido karon ilabi na ron sa mayor sa lungsod sa Balamban. Karon si ang among mayor ron si Amos amo ni among mayor kanang danagon giingon ni Idol Jose Canido mga idol gikan siguro sa pagbuhat ng karsadaha wala gyud na kaagi og repair unya karon gusto lagi unta sila nga ma-repair ginang karsadaha kay purti mang lisura kay naabiya ay daghang mga tao pod nga nanguma didto niya layo kayong daton diri sa karsada ba ang ilahang mga baligyaon mo nang kinahanglan nga ilang motoron anya mo nang nagpadungog si Idol Jose Canido nga bati kay ilandan nga unta naning kamot siya nga iyang giistorya nga mandugog ngadto ilabi na gyud sa atong pinanggang mayoron sa lungsod sa Balamban unta kung makadungog siya sa iyang mensahe unta na maparepair unta ning karsadaha alang sa mga tao nga nanginabuhi diyan dapita kana dapita diha murag mao na ilang giingon nga sitio Antuanga o barangay Duwangan ba na siya masakop wala kay ko makakabisado ana mga idol pero basta murag sitio Antuangan ang dapita diha ikaduha na akong panghinaot nga unta basig moabot pa ni ngadto ang iyang hangyo sa iyang karsada nga perting lisura ngadto sa atong pinakalabaw sama sa atong gobernador o gobernador sama karon sa atong gobernador karon nga si Pam Balipatron ta umabot niya nga unta matabangan si Idol Jose Canido sa iyang karsadang giingon nga pertig intang lisura nga magkarga kuno sila sa mga baligyaon sama ng mga pipino o sa bisan unsa pang baligyaon nga ilang gikarga nya unta mahinaot ko nga gikan sa sinugdanan moabot na ngadto sa pinakadako ibaw ta nga lisod kayo ng moabot dito pero way ko mo kung kita mohangyo gyud og makita saka
sa pinakadako nga atong hangyo maabot lang yun ngadto ni Gob balik 4. Dili na lim sa tinuod ning atong karsada nga pagtilisura, pero ato gining antuson og mao gani nga atong gihangyo nga unta ma-repair gining karsada kay sukad wala man gini siya ma-repair. Ang manghinaot ko mga idol gikan sa atong lungsod o ngadto sa province nga unta madungog ang hangyog yangungo sa atong mga idol nga nanginabuhi diri sa sitio Antuanga na matabangan silang pinakalisod nga karsada. Dinhi lang kakutob mga idol, daghang salamat ninyong tanan og palihog ko og share ko kinsay makakita sa akong video. Okay kayo mga idol.